kay mauni say entrance sa karsada paingon sa simbahan. Kini nga area mauni siya area dapit sa bangag nga diin amo ang gipagam-an og karsada. Kini nga area mauni gi nahinumduman nga kaniadto nagbunglay mi si Nathan og si Rayray nga naglali silang papa kaniadto nga mauni pinakahandig ini nga area. Mauni say atong makita mga igsuon. So aduna na tay mga tanom nga ato nga giatiman paingon gayud sa ato nga simbahan diri sa Balok. So kung inyo ning mahinumduman nga kini nga area nga dapit, so diri nahulog ang bana ni Day Hisil kaniadto sa ato ang first reunion ni atong minglabay nga 2019. So mga igsuon mauni ato nga makita. So ang karsada pwede na siyang maagian gayud og sakyanan paingon gayud kini sa simbahan. So ato ni nga gitamnan og bulak sa daplin paingon gayud sa simbahan. So ato ning gihinay-hinay pag landscape aron atong makita ang kainindot. So kini nga area so na puno na ni siya og mga tanom nga lubi. So makita ninyo sa unahan lubig saging. So nangka sa isig ka kilid. So inyo nga makita mga igsuon. Tingali kini nga mao nga area kabatuan ni kaniadto ato ni nga karsada paingon gayud sa simbahan. So inyong makita ang mga tanom paingon gayud sa simbahan. So kini nga area ato kining gihinahinay og landscape. So inyong makita ang mga bulak sa taas nga side. So kini nga angaton paingon gayud kini sa simbahan. So inyo nga makita. So, kini nga mga tanom isig kakilid. Inyo makita ang mga mayana nga hapit na gyud ni mag tupong. So ato ni siya nga gialutan. Ato ni siya nga gitriman. So sanglit inyong makita ang ato nga simbahan. So wala pa gyud ni trabaho pag-ayo pero ato ni nga paningkamutan nga sa sunod nato nga reunion ato ni nga mapahuman. So kini nga area kaniadto ato ni nga dagko kay mga bato. So inyong makita ang kaanindot sa bulak paingon gayud kini sa taas nga area. So kini so inyo na makita ang ato nga gilandscape paingon sa simbahan kaniadto ni Papa. So kini nga area so inyong makita sa itaas. So diha nga area nga taas diha ang simbahan kaniadto sa Iglesyang Balaan. So kini kabatuan ni kaniadto. So aduna na tay koneksyon sa simbahan. So paingon ta sa area. So kini nga area kabatuan po ni kaniadto. So ato na ni nga gihinay-hinay gayud og patag. So inyong mahinumduman nga daghan na tang mga tanom. So diri sa simbahan nga area nga dapit o diri nga area. So paingon ni sa kusina. So atong gipatarbaho og ginahinay ang ato nga parsonage. So doon na CR. So kato nga area sa ubos. So kini nga ato nga area diri. So nanon tayo tubig nga permanente. So ang ato nga CR. So diri nga area mao ni atong CR kaniadto amo na ning
patarbaho gipasemento o kini nga area dapit aduna na tayo daghang mga tanom. So inyo makita sa ubos katong punong kaniadto. So muna ato nga partial nga video. So dili lang ako pakita ang sulod gayon sa simbahan. So kini nga sulod sa simbahan propito ni. So hinahinay na namo ni og pa cultivate, nabutangan na namo ni kisame. So ang sulod, so tingali sa sunod tuig amo usab ni nga mapatarbaho kini nga ato nga area ini mga dapit. So inyong makita medyo nindot na nga malantaw-lantaw kini nga mao nga ato nga dapit diri sa simbahan. So ako lang ini nga gi-videohan sanglit inyo makita ang kausaban. So inyong makita ang area diri. So kini sa nga area. So inyong makita ang nagkalaing-laing mga bulak. So kanang area ha, doon na may plano nga amo ana tukuran og purok or pahulayan nga doon na tay malantaw-lantaw paingon sa babaw, aduna tay makarelax ta diha nga area. So kini nga area mao ni siya. So ato ni nga ipadayon ang ato nga pag-landscape. So inyo makita ang karsada. So paingon na dito sa basketballan nilang Chuinok. So salamat sa mubo lang gyud nako nga video. So wala lang nako ipa-open gayud ang simbahan sanglit sa sulod nga simbahan. So diha na makita ang mga gamit. So kumpleto na tag mga gamit unya kini nga video ako usar lamang kini ka partial sanglit na ngayo man si Day-Ilsi og video sa ato nga area aron inyo nga makita ang ato nga lugar nga ato na gyud nga kini nga gi-develop pag hinahinay. Salamat sa Ginoo sa gihapon padayon ta nga magampo unta sa panahon kita maghiusa tang tanan diri mga igsoon. So inyo na makita ang pagkanindot sa ato nga area pohon sa 2024 kung diri man ta o galing makabalik sa ikaduhang reunion or diha sa Manila. Ang importante amo lang gyud ni nga hinay-hinayan og tagad kini nga ato nga dapit aron sa panahon nga magkahiusa tang tanan